Adlaw pa ko sa baghandos. Lain na sa bagahog na sa itong tulamanon. Mga balak ni Bayro ni Bay Librado. O karon, dili ta maglangay. Lain na sa mga balak ang akong ihalad nganha kaninyo. Balak gihapon nga pagrayna. Ani ka ng balak nga naguluhan. Purong-purong maoy simbolo sa imong katahom. Purong-purong maoy simbolo sa imong katahom. Kung mga hinigugmang kaigsuunan, nining pagbarog ko sa inyong atubangan, tumang kakulba ang gibati nining dughan, apan bisan pa man ni anang tanan, akong paningkamutan, nga kamumahatagan o tumang kalingawan. Busa ni ining kagabhion, hinay-hinayan ko na sa pagbatbat ang pipilak kapulong, para sa kabulak nga matahom ug sa talaog saong kaanyag na kaangkon, siya ba o siya miini ang atong rayna karon. Imong kamahalan kanang imong korona, mao'y simbolo sa imong kagwapa, kagwapang nahisama sa imong mama, mao hinungdan nga ang imong papa inig pamisita sa balay sa imong lula, magdalagyud og dakong dalupapa. Imong kamahalan ang maanyag mong panagway, daghang mga lalaki kanimo nagsumbagay, apan sa pagkahuman nilag away, sila intaw nagmahay og nagpatulo na lamang sa ilang laway, tungod kay imo man lamang sila nga gisalikway. O mahal nga hara, ani akining taong uyamot. Uyamot kay kining dagway daw sa unggoy gikumot. Sa magbatbat sa bibilamak ka mga pulong naning kamot, aron ikaw pinangga akong maabot, og imong kun ang imong kahumot akong masimhot. Yami ini kanang manindot mong purong-purong, daw tapay sa sunoy nga badugon, nga mo'y simbolo sa imong katahom ug sa talagsaong kaanyag nga imong naangkon. Imong kamahalan ako kanimo nibirik, aron kining akong lawas sa imong lawas ibag-id, apan day ayaw baya og pamatid, kay kini usa lamang ka pamaray. Kay matud pa ni Bay Minok, pobre kunong suok kun walay nagluklok, bisan usan na lamang kaok-ok, samot na ang tao nga walay mugitik sa ilok, aron bation og tumang kagilok. Busag ikinahanglan di ay nga magminyo ang tanang mga tao, aron makahimo og laing tao, mao kini usa ka sugo nga nagikan sa atong Ginoo. Busa ikaw mao'y akong giplanuhan, nga maunta ang akong ninyuan, apan kawang na lamang ang tanan, tungod kay ano naman ko'y asawang kanunay kong gikauban. Aga maghandos, mao kadto ang kumbalak nga naguluhan, purong-purong simbolo sa imong katahom. Hangtod sa sunod higayon sa atong panag-uban, sa atong talamanon, mga balak ni Bayro ni Bay. Sama ka sa pa, kining inyong alagad, Bayro ni Bay Pingon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw, o may adlaw pag-usab kanatong tanan.